Gipaniguro ni Kapitan Abdon Blanco nga mahatagan nila og ayuda ang mga apektadong pamilya sa pagbaha kaniadtong nakalabay nga semana. Sa pinakaulahing taho, misaka na sa 58 ang ihap sa mga apektadong pamilya gikan sa 5 ka mga purok nga gisulod sa hapit liog nga tubig baha. Sumala sa kapitan nga nakahatag na og pasiunang tabang ang munisipyo og plano nilang dugangan tungod nga nanginahanglan pa ang mga apektadong pamilya. Ginahulat lang namo no sa kuano ang certification galing sa atong Municipal Disaster Reduction Management nato sa atong munisipyo sa Alabel, sir. Pagpaklaro pa sa kapitan nga dili niini pasagdan ang mga naperwisyo nga residente tungod nga nagahimo sila og mga paagi aron nga makatabang sa bisan ginagmay nga mga butang. No, sa mga apektado nga residente nga maghintay lang ta ang barangay wala nagpabaya sa inyong kuano. Alang sa chairman sa Purok 5 nga usa sa mga apektadong purok, gihingos gani ini nga wala pa sila nakarecover human nga daghan sa ilang mga gamit ang naguba tungod sa maong baha. Sumala ni Marvin Sinas nga nagapasalamat sila sa pasiunang tabang nga gihatod sa LGU apan ang mas maayo ug madugangan sa barangay tungod nga dili lalim ang perwisyo nga gihatod sa baha. Amo ang kuanong tanan ani. Musugot ta mga gudami kanang bahalag walay ayuda. Basta kay ang among kuan lang ta. Wa lagi baha ang amo kuan ba. Kay pero mang lisurag babahaan ka perminti kada ulan lang gyud lisod kayo. Dugang pa sa naisgutan nga kanunay na lang silang nagaproblema. Ilabi pa og makita nila nga nag-ulan na sa bukid tungod nga ginalauman na nila ang pagkanaog sa baha nga paingon sa ilang barangay. Sobra ka perwisyo. Kay magsikag balhin sa imong mga gamit. Gamit, mga hayop, tanan nga kuan kaya nimo masalba mo imong ibalhin para di lang ma-damage. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.